Let us all remember that we are in the holy presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ thy Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Cecilia, pray for us. Saint John Baptist de la Salle, pray for us. Leave Jesus in our hearts forever. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palo, present to you Sunday Gospel Reflections. The Lord be with you. And with your spirit. The proclamation of the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. Jesus summoned the 12 and began to send them out 2 by 2, and gave them authority over unclean spirits. He instructed them to take nothing for the journey, but a walking stick, no food, no sack, no money in their belts. They were, however, to wear sandals, but not a second tunic. He said to them, "Wherever you enter a house, stay there until you leave. Whatever place does not welcome you or listen to you, leave there and shake the dust off your feet in testimony against them." So they went off and preached repentance. The 12 drove out many demons, and they anointed with oil many who were sick and cured them. Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. In this 15th week in ordinary time in the calendar of the Church, I'm very happy to share with you this Gospel reading because this relates somehow to me personally. You see, tomorrow, the 12th of July, will be our 25th anniversary of ordination to the priesthood. So this is something personal. So if some commentaries of the Gospel entitle this, "The Mission of the 12", I playfully say this to myself, the mission of the 10, because we were ordained 10. And we, all 10, are still in active service. Thanks be to God for these 25 years. But if we reflect more, dear brothers and sisters, we will see that even though we may say that the 12 were given this mission of the Lord,
This does not only apply this mission to the ordained in the tradition of the church, but this applies to all of us. While I was reflecting on the gospel reading, what came into me were this. Why would Jesus say, "Take nothing for the journey but a walking stick, no food, no sack, no money in their belts, not a second tunic"? These were important things for one on a journey. But Jesus was saying, no, don't take this. I think he was simply pointing to the providence that God will do while one is doing mission. Meaning, we are not even to count on ourselves, but on the grace that God will give in order for us to preach His gospel. We are to count on the providence of God. As we say, God provides. So it is. I think personally, in the 25 years, yes, we have been called as instruments. Even though we are not worthy of the priesthood that we have received, we have at least tried our best to be good instruments. And the providence of God has not been lacking. In the gospel, when Jesus sent His apostles, the 12, He also gave them the possibility of rejection. Whatever place doesn't welcome you or listen to you, leave there and shake the dust off your feet in testimony against them. This is true. But even in that phase of rejection, still God provides for everything. Even for the grace to resist discouragement. But in the last analysis, these are not my words. This is not just my mission. This is the mission entrusted to me by the Lord. So, an author was saying, remember when you are rejected, they did that to Christ first. Remember, the Lord you are following, the Lord for which you have been ordained, is a crucified Lord, meaning He has been rejected. So, it is a part of that mission. So that if we look at the core of the preaching, it is repentance. And they preached repentance. But repentance is simply a part of the love of God for all of us. So that even though how unworthy we are of the love of God, He still extends His hands to each one of us so that we could feel and we could even ask sorry for the transgressions that we have. We are reminded not to preach ourselves. I think I could be guilty of this sometimes. But we cannot but, I personally cannot but refer to myself because I have been the recipient precisely of that love of God. 25 years, who would have thought we would reach this milestone of our lives? There have been ups, but there have also been downs. So that we could only count on the grace of God. Why have we survived, in quotation, until now? So that the celebration of the 500 years in the Philippines is once again a good reminder for us. What has happened to us, we who have received this faith? How have we continued to preach this to others? Not only for us the ordained, but for all of us who profess to be Christians, for all of us who profess to be Catholics. How have we continued the mission of the 12? So that in this time of pandemic, remember, dear brothers and sisters, a continuous call for us to practice this faith. For us who have, in quotation, survived until now this pandemic, even with the challenges of practicing our faith, locked down in our homes, not being able to go to church, even with limited mobility and everything, don't you think
we have just counted on the grace of God that we were saying, these too shall pass. Well, at least in these bad times of the pandemic, yes, we say, these too shall pass. But don't you think these too shall pass sometimes could also be said even during good times? These too shall pass. To remind ourselves that life is truly like that. Sometimes we're up, sometimes we're down. But the providence of God, dear brothers and sisters, continues to be there. And here, we can always look at it from our life experience, from our vocations in life, on my part as a priest for this past 25 years, how have we remained in that providence of God, in that love of God. Dear brothers and sisters, I cannot but ask you to join me in thanking the Lord that even though how unworthy we are, He still gave us this mission. We continue to express to others the love that God has for us, for all of us. If we reflect on the countless saints throughout the centuries, we always look at Mary as an example. The mission given to her from that moment of the Annunciation, even though she did not understand everything, she said, "Behold the handmaid of the Lord, be it done unto me according to your word." She counted on God's providence for the plan of her life. Amen. The Lord be with you, And with your spirit. and may the Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. May the Father of our Lord Jesus Christ enlighten the eyes of our hearts, that we may know what is the hope that belongs to our call. Niining unang simana sa panahon sa Adbyento, atong pagasugdan ang bag-ong panahon o season sa atong pagsangyaw 2021. Ang atong paghisgot o pagpamalandong magpunting sa sakramento sa bunyag. Ang una sa 7 ka mga sakramento. Kadtong nagsunod nining kalihukan sa pagsangyaw 2021, nasayod na kini atong gihimo dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, agi pagpangandam sa kasaulugan sa ikalima nga gatusan sa Kristyanismo, 500 years of Christianity, dinhi sa Pilipinas. Kaniadto kong tuig 1521, naabot ang mga katsila pinanguluhan ni Ferdinand de Magallanes o Magellan. Ug niadtong panahon na dinhi sa atong kapupudan, dihay duha ka makasaysayanong hitabo sa atong pagka-Kristiyanos. Ang unang kasaulugan sa Santos nga misa sa Domingo sa pagkabanhaw, First Easter Sunday Mass, ug ang unang pagpabunyag nga nahitabo gyud dinhi sa Sugbo. Nahitabo kadto sa adlawng Domingo, Abril 14, 1521. Sumala sa asoy ni Antonio Pigafetta, ang kauban ni Magellan nga nagsulat sa ilang kasinatian sa paglawi gikan sa Espanya niadtong Septembre 20, 1519 hangtod sa pag-abot nila dinhi sa atong kapuluan sa tuig 1521 ug sa pagbalik nila sa Espanya palibot sa kalibutan sa tuig 1522. Gisaulog ang unang kasaulugan sa Santos nga Misa sa Domingo sa pagkabanhaw dinhi sa Pilipinas. Human sa usa ka semana
sukad sa pag-abot nila sa Sugbo ni atong Abril 7, 1521, gisaulog ang unang bunyag nga gidawat sa hari ug rayna sa Sugbo ug sa 8 kagatusan ng mga sakop niini. Tungod ining duha kay tabo, ang unang kasaulugan sa Santos nga Misa ug ang unang kasaulugan sa sakramento sa bunyag, na tao ang Kristohanong pagtuo dinhi sa atong kapupudan. Madaegon ug mapasalamaton kita nga maghandom ug magsaulog dinhi maong panghitabo tungod kay sukad ni adto hangtod karon. Taliwala sa daghang mga pagsuway sa atong simbahanong ug sa nasudnong kinabuhi isip katawhan, nagpabilin gihapon kita nga katawhan nga matuuhon sa Dios, nga nagpuyo subay sa Kristohanong prinsipyo ug mithi, grasya ug panalangin nga atong nadawat sa bunyag. Angay gyud nga atong masabtan ang kahulugan sa bunyag, kay mao man kini ang sukaranan sa atong relasyon ni Kristo atong Ginoo. Maayo nga atong balikon pagsabot ang katisismo ni maong sakramento nga nadawat sa kadaghanan natong magtutuo karon niadtong sa masuso pa kita ug dili na gani mahinumduman. Gani ang pahinumdum nato kung walay litrato nga natipigan kay gibagyo, mao man lang ang usa ka pahina nga papel diin gipatik ang atong pangalan sa atong ginikanan, nangugos, dapit o pizza sa bunyag o ang pari nga nagbunyag. Ug daghan nato makaamgo sa pagkamahinungdanon sa maong dokumento kung magplano na magpakasal kay gikinahanglan. Ang sakramento sa bunyag maayo gyud unta nga atong masabtan sa kinatibukan. Kini ang pundasyon, kini ang dugukan sa atong kinabuhing Diosnon sa pagkasumusunod ni Kristo. Ang atong bunyag mao ang tuburan sa pagpuyo sa gugma ug pagbuhat sa maayo aron paghimaya sa Dios ug pag-alagad sa katawhan. Ang atong pagkabinunyagan nakahimo nato nga dili na ordinaryong nilalang sa Dios samag tanom o hayop, kay nahimo kita nga mga anak sa Dios, giluwas ni Kristo o gibalaan sa Espiritu Santo. Pinaagi sa bunyag, magpuyo kita sa kapuno sa grasya sa Dios. Mahimo kitang sakop sa simbahan ang lawas ni Kristo, ang katawhan sa Dios nga tinawag sa pagkabalaan, padulong sa iyang gingharian nga way katapusan. Ang bunyag nagtukmod usab kanato sa pagsalmot sa misyon ni Kristo, sa pagsangyaw sa maong gingharian ngadto sa tibuok kalibutan. Kining tanan ug uban pang mga butang kabahin ining maong sakramento sa bunyag atong pagahisgutan sa umaabot nga mga yugto, sa mga umaabot nga mga episodes, atong pagasabton ang mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan. Ingon man usab atong paghinumduman ang mga panghitabo sa unang pagbunyag nga gihimo dinhi sa atong kapubutan 5 na kagatusan katuig nga milabay. Pagahisgutan usab nato ang Senyor Santo Niño tungod kay siya kabahin gyud sa atong relihiyosong kasinatian. Diha siya sa sinugdanan sa kasaysayan sa atong pagka-Kristiyanos hangtod sa atong pagtubo isip katawhan nga Kristohanon sulod sa 5 kagatusan na nga katuigan. Mao'y hinungdan nga atong pagsimba sa Batang Hesus o atong pagtamod unya sa mga birhen ug sa mga santos kabahin gyud sa atong Kristohanong pagtuo ug dili mabulag sa atong katilingban ug sa atong kultura. Ang Santo Niño gawas nga siya ang Dios nung bata nga atong gidawat sa pagtuo sukad sa sinugdan sa atong pagka-Kristiyanos dinhi sa Pilipinas.
Siya ang saksi ug kauban sa atong panaw. Isip katawhan nga matuuhon sulod nining taas nga panahon sa atong simbahanon ug katilingbanon kasaysayan. Sa giingon ko na sa unahan, kini atong gihimo isip pangandam sa atong paghandom ug pagsaulog sa unang bunyag. Ug maayo usab nga kini atong gisugdan sa unang simana sa Adbyento, ang upat ka simana nga pagpangandam usab sa kasaulugan sa Pasko, sa pagkatawo sa Ginoo, ang bata nga Hesus. Kaya ang gisubay manggod nato ni natong kasaulugan sa 5 kagatusan ng Kristyanismo, ang pagpangandam niini, our preparations for the 500 years of Christianity, 500 YOC, ang ato mang liturhikanhong kalendaryo nga magsugod sa unang Domingo sa Adbyento hangtod unya sa pista sa Kristo nga Hari. Mao kining bag-o na tungkutay, kining series number 6 sa Pagsangyaw 2021, magsugod karon ug mahuman sa Oktaba sa Pasko sa Pagkabanhaw, ang Domingo o Simana sa dili pa ang Abril 14, 2021, ang paghandom ug pagsaulog sa unang bunyag sa Pilipinas. Manghinaot kita na ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam ug pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan, isip katawhan na ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini sa uban. Mother of Carmel, Mother of love, Mother of mercy, Mother of grace, Mother most pure, Mother of good counsel, Mother of wisdom, Mother of Carmelites. Here we are in your embrace, with joyful hearts we worship you. Pray to God for us to walk in the path of goodness, be our comforter in troubles. Dear Mother of Mount Carmel, Blessed Virgin Mary, Patroness of Carmelites, Mother of God's dear Son, pray for us all, the children of yours we pray. Hail our dear Mother of Mount Carmel. Hail our dear Mother of Carmelites. Dear Mother of Mount Carmel, Blessed Virgin Mary, Patroness of Carmelites, Mother of God's dear Son, pray for us all, the children of yours we pray. Hail our dear Mother of Mount Carmel. Hail our dear Mother of Carmelites. Hail our dear Mother of Mount Carmel. Hail our dear Mother of Carmelites. Mother of Carmel, Mother of love, Mother of mercy, Mother of grace, Mother most pure, Mother of good counsel, Mother of wisdom,
Mother of Carmelites.
told him, "Have sight, your faith has saved you." The Gospel of the Lord. And so, with the angels and all the saints, we declare your glory. As with one voice we acclaim, body and blood of our Lord Jesus Christ, willingly into his passion. He took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." My God.
Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Sa ngalan samahan sarak sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa ato Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo madaakan ninyo. Manausab kanimo. Aron mahimo kitang tako sa paghalad sa santos nga misa, maginumsol kita sa ato mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanan ug kaninyo mga igsuon. Kada kalapas na kuno uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa pagbuhat sa kinalang buhaton. Kaya akong sala, akong daho kasala. Busa na amoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon anong iampo sa Ginoo nga ato Dios. Kaloy anong kita sa Dios sa makagawom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadoon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait siyang mga tao din sa yuta. Ginoong Dios lang itong hari, Dios Amahan makagawom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata nga mong pangabuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, magtultol ka namo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Si Amamias mingon kang Amos, igo na propeta, balik nga to sa yuta sa Huda, og panginabuhi dito pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Bethel, kay mao kini ang dapit, din mo simba ang hari, og aniya dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop og tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagka magbalantay sa karnero og gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio ang atong itubag. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Palihog atong usbon. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo, kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta, tubag. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitid gikan sa yuta ug ang katarong mudung-aw gikan sa langit, tubag. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian, tubag.
Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, o hatagi kami sa imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsoon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituanong gasa sa langit diha sa atong pagkayusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinagi ni Kristo. Mao kini ang iyang gikaymutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinagi sa iyang hinigugmang anak. Kinaluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasa sa Dios nga walay sukod, gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iyaw nang gimbutan nga tumano niya pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumano niya inig-abot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa pagmando ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Alleluia. Ang Amahan sa atong Ginoong Kristo maglamdag sa atong mga kasing-kasing aron atong masayran unsa kadako ang paglaom nga alang niining gitawag kita. Alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab Ang kanimo. Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya, miadto si Jesus sa tanang kasigbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagurha. Unya, iyang gihatagan sila sa gahom sa pagingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon, ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdala og laing bisti gawas sa inyong gisulog. Mingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto saka sa balay, sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod mobiya kamo nining lungsura. Kung mahitabo kamo sa kung mahiadto kamo niya ng lungsura, kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao, dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo. Biyai ka ng dapita o taktaka ang abog sa inyong mga tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa, nanglakaw sila o nagwali nga ang mga tao kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nila glana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Tingali, nakamatikod mo, nakaobserbar mo nga kung ang ato mga igsoon nga mga Mormons
muadto sa inyong balay, tagurha guna sila kabuok sa tagurha guna sila, paris guna sila. Nganong paris man, kay ila magisunod ang gisulti ni Kristo diri sa Ebanghelyo nga iyang gipadala ang iyahang mga tinun-an sa tinagurha. Kami mga pari na ay mga assignment nga usa lang, na ay duha o na ay tulo. Kami diri, tulo may kabuok team. Mauta na damay ison nga na magyong tagurha o tagotluman. Kay importante magud maigsoon sa nga ang pari adunay iyahang kauban ilabi na sa panahon nga ang pari magasinati og mga krisis o mga hagit o pagsulay sa ministry. Lisod kayo kung mag-inusara ang pari nga wala siya ay support system. Dili ipakita sa atong Ginoo unsa kaimportante ang relasyon sa atong kinabuhi. Kadang relasyon pwede nang makadestroy sa ato ang kinabuhi o pwede po na siyang makatabang sa ato ang pagtubo o paghamtong as a human person. Kada bitang naatay gibati nga kalibog og krisis mga igsoon, naatay gidala nga bugat kayang problema, pagkalisura biya og kita rang usa. Nga lisod kayo dili ta maka-unload, maka-pour out, makapaambi sa ato ang gibati sulod sa ato ang dughan. Mabitaw ka ng uban tungod kay wala sila'y suod o wala sila'y relasyon sa uban. Unya anang higayona, puwerte na yung bugata. Emotionally, bugat na yung kaayo. Yung sa may mahitabo, kung wala sila'y kapurautan, kasumbungan o kapaambit ang ilahang gibati. So, ang uban ng taon, tungod sa ilahang depression, ang makahuna-una na magdautan. Maghikog na lang. Na kung mutuod yung kuha na, ang kanang tao nga nag-contemplate o hikog, kung kana naarang gud siya untay masultihan, maistoryahan sa iyang gibati, iyang ma-pour out, ma-unload, lako yun na kay ikatabang sa iyang kinabuhi. Munang diri sa atong Ginoo iyang gipadalang tagorha, aron kining duha magsuportanay, mag-support sa matag usa, dunay support system. Ang pari nga walay support system sa igsuon yang pari, pagkapaita biya gud may igsuon. Pero kami mga pari naman po may gitawag og pari nga namong suod, friend confident, diba? Kung ang pari walay support system, dili maayo ang iyang relasyon sa mga parokyano, kalisod biya kapait biya kayo. Kung dili nako mabatyagan ang support system sa ako mga parokyano, nga murag kalayo sa akong parokyano, ako layo nila, sila po libati o kalayo, niya wala nang pakiglambigitanay, kalisod mga igsoon. Munang importante sa kinabuhi sa tao, nga doon na gayon siya nindot og patsada nga relasyon. Kanang gitawag nato og life-giving relationship. O kanang gitawag nato og growth-promoting relationship. Namang po'y mga relasyon nga dili maayo. Nga imbis mo promote og life, di man life ang gipromote, death man. Imbis mag-promote og pagtubo, paghamtong ang maong relasyon, wala man hinuon. Murag nahimo naman hinuong babag, hindrance sa pagtubo sa tao. Naay mga relasyon nga gitawag nato very utilitarian. I would relate, makiglambigit na ko ninyo, kaya naman ko'y makuha ninyo. I can get something out of that relationship. Inyo mang gibuhong, inyo mang gitubag ang akong panginahanglan. Munang ako makikonek ko ninyo, kay naman ko'y makuha ninyo. Di na ako makikonek ninyo.
kung wala na ko'y makuha ninyo. Mo na gitawag og very utilitarian. Ay gigamit na di ay ko. Abi na ako, ug iya kong gihigugma, iya kong gimahal, gigamit naman di ay ko. So if that is the kind of relationship that you have right now, I would tell you, stop it. It's not healthy. It's not helping. It is very destructive kind of relationship kung mao ka na ang matang sa relasyon. We relate to one another because, of course, na tayo mga panginahanglan, mutual need. Diba mga igsoon sa? Oo. Pero, kung kanang maong relasyon, dili na maayo sa ato ang pagkatao, then we have to decide to stop it. Kung nakita ninyo nga, gigamit na mo, atong hunungon, atong undangon, kung mauna ang matang sa relasyon, ang Ginoo nagpadala sa iya mga tinulang tagurha, aron kining duha magsuportahanay kung anaanay mga problema nga mahibalag. Diba? Relationship is very important for our growth or ang atong relasyon sa uban. Mahimo pong tinubdan sa kadautan sa atong pagkatao. If that relationship is very unhealthy and very destructive, ding undangon nato. Pero ang punto sa atong Ginoo mga igsoon, na kinahanglan nga ang atong relasyon mahimong support system sa atong kinabuhi. Naamo to support me. Na ako to support you. Let us support one another. Kadaghang mga ways nga atong mapakita ang atong pagsuportaranay sa usag-usa. Dili lamang material, dili lamang monetary. We can support one another emotionally. Kaya pareha ko na may suon nga naay na matyan niya magpakita ta dito sa hingtungdan. Ang atong presensya, ang atong pag-adto sa ilaha, ang atong pagpaminaw sa ilahang kaguol, silang kasubo, dako kay nag-ikatabang sa tagtungod. It can make a big difference sa kinabuhi. Ang atong emotional and moral support makatabang gayon sa atong isig kaingon. Isip usa ka tilingbat tingali mao ni ang hagit sa Ginoo natong tanan. Nga mahimo tang usa ka katilingban nga anaa kanang gitawag og pagsuportaranay sa usag-usa. So atong tan-awon, ato ang aninahon ug atong susihon ang klase sa relasyon nga ato karong nasinati at present. Is that relationship life-giving, growth-promoting, or kanang maong relasyon very, very utilitarian? Ikaduha may isang punto, ang Ginoo nagpahinomdom nato nga sa atong pagsunod kaniya, isip iyahang mga tinunan, isip iyahang mga disipulo, importante gyud kanang gitawag diri detachment. Mao manggani nga yang giingnan ang iyahang mga tinunan. Ayaw mo pagdala bisag unsa, pagkaon, puntil o kwarta, pagdala ra mog sungkod. Unsa may iyahang punto? Nga sa ilahang pagsangyaw sa mayong balita, kinahanglan nga dili sila ma-attach sa material things. Nga sa ilahang pagsangyaw sa mayong balita ni Kristo,
kinahanglan nga iyang ilang ihatag ang ilang dakong pagsalig sa kaayo sa Dios. Na dili ang mga butang nga material nga maoy prioridad sa ilahang pagpangalagad. Kinahanglang ihatag nila ang ilahang pagsalig nga ang Dios dili gayud mobiya sa ilahang mga panginahanglan. Akong pare mga igsoon, ako mutuod ba ko ang gitawag og divine providence. God is a good giver. He is a good giver. For as long as we believe in His goodness and in His generosity, dili dagutan niya pasagdan. Unang akong pare, di yung ko mutuan ang kadabang bisag unsa kagamay sa parokya, bisag unsa ka pobre sa parokya, kanang maong parokya makabuhi gayud og pare. Kawas kung ang pare daghang kayo siyang mga wants, di ba? Daghang kayo siyang mga wants, daghang pa kayo siyang mga desire nga iyang angkunon. Pero kung ang pare simple lang ang iyahang lifestyle, bisan kung asa sa ibutang, mapobre man o magamay ka ng parokya, apan, anaa kaniya, ang tumang pagsalig sa kamanggihatagon sa Dios, dili biyang buday tapasagdan. Kadagha mga project nga akong gisugdan, wala gyud. Sahay mahingang hanalaman ko, nga mag-abot na ng mga donasyon gikan sa katauhan. Nagpapinsa ko sa usa ka parokya, kasugod lang yung tawag pila kasakong siminto. Nakita sa mga parokyano, dihay kapadalag balas, nagpadalag graba, nagpadalag siminto. Natapos ang project tungod sa kaayo sa mga tao. Ang Ginoo mogamit og mga tao aron pinaagi sa mga tao iyang ipadangat ang iyahang kaayo o kamanggihatagon. Muna ako, believer yung ng divine providence. We have to believe. We have to believe that God gives. He is a giver. So, hinaot pa mga igsoon, ngatong isalig ang atong kinabuhi sa kaayo o kamanggihatagon sa Dios. Wala biya po ni kapasabot na magalingkod na laman ta o magahulat sa moabot. Mayroon lang kang, yes Lord, you are a good provider. Maglingkod ako diri. Basin po lamang na moabot os kasakong bugas. Basin po lamang na moabot ng mga dilata, mga sardinas. We have to do our share. And the rest is God's business. Palihog manindong. Nagato kami sa Diyos, ang Amahan makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita o di makita. Nagato kami sa Ginoo si Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sulapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usab kaniya samahan. Pinagi kaniya naghimo ang tanan tungod ka atong mga tawo alang sa atong kaluwasan. Mikanao siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, og nahimong tao. Tungod kanato, gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya o matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimbayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak,
Gisimba siya og gihimaya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumabot kalibutan. Amen. Matag usa kanato gipili diha ni Kristo alang sa usa ka tinagong katuyuan. Ang atong maalampuong hangyo moabot sa tubangan sa Dios nga nakaila og nag-amuma sa usag matag usa kanato. Busa moingon kita, Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtawag ug pagpadalag daghang misyonero aron sa pagwali sa buhat sa kaluwasan nga gihimo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga tawo nga nalibog ug nakulangan sa pagtahod sa kaugalingon makaamgo ug makakaton sa plano sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o banghutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang nangamatay, makaangkon sa walay katapusang himaya ni Kristo dito sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Amahan sa among Ginoo Kristo, imo kaming gisagop nga imong mga anak, tabangi kami sa pagtinguha sa imong mga panalangin, samtang among gihalad kining among pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Dahil gani ikaw Ginoong Dios sa talang kalibutan, kagikan sa imong kamagihatagon, amo na dawat nga mong gihalat kanimo, ang binog abot sa iyo, tao ginabasa kabot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ang Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pag-apo kamo, aron ang akog iyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagawom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok ning santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, ug himoa nga kini Eucharistia, magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sab Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug Santos nga Amahan, Diyos katunhay ug makagawom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy, gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo katong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang wayhuno nga pag-awit sa Panginoon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nag-anhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos nga ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ng Espiritu ang pagsantos ng mga gasa, ang mahimo kailang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha si sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab, ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa talang mga tao, aron ang masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Ato'y sangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, naghalat kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kami giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Julito among obispo ug sa talang mga pare. Hinumdumay usab ang among maigsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga among gipahanungdan ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang talang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naung. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug sa talang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon,
pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, atong hiusahon ang atong mga pag-ampo nga ato sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gibilin sa atong manunubos, amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygoy ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinano luwasa kami sa kadautan. Mangayo kami Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahona, anong tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa sala, ug mahalayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among mananubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, ato karon ipakita ang timaan sa atong panag-inigsoonay. Kalinaw na tong tanan, peace. Kalinaw ninyo, Dias gawas, peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw, ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma, magtubo kanunay dinhi kanamo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog magluhod alang sa Oratio Imperata. Malaloyon og mapongorong amahan, aniya kami ng Leopold sa imong panabang, nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19, nga nagpabalaka o misakmit sa daghang kinabuhi. Kami nagangyo kanimo uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo imong balang mga kamot, pagwagtang sa sakit o kamatay. Liguna nga ang among pagtuo o paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makapalagan na ang tambal aron mahunong ang pagkuyanap nini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinagi sa bagya sa balaan mong mga kamot. Binisyone ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampusab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas o kaluoy, ug usab matagan sila sa kaimsog sa panglawas o gunahuna, kalikon sa ilang panaad, ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa magisakit nga unta, mabalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton, ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang nangamatay. Hatagi kami sa grasya ning panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan, o pagtabang ni atong nanginahanglan, nga unta pinagi nining pandemya, ang pagpakabana, o pagigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya, padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo, pinagi sa imong Ginoong Jesucristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari, uban kanimo, diya sa panayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon, o balang inahan sa Dios, ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balang Birhen Maria. Amen. Maria dalangpan sa masakiton, iyampo kami. San Jose, iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, iyampo mo kami. San Roque, iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, iyampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iyampo mo kami. Palihog manglingkod. Ang mga sunang inserts karong sunod Domingo, July 18, 2021. Anticipated Mass, Zone 9, and WAP. 6A Mass, Zone 10, and BCCR. 8A Mass, Zone 11, and Apostleship of Prayer. 5A Mass, Zone 12, and PC. 7P Mass, Zone 13, CFC Global. Lector, Group C. Church donation for the period of July 4 to 10, 2021. Florelis Alvarado, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Mr. and Mrs. Alexander Saicon, 500 pesos. Balik halad for the month of June 2021, Zone 1, 450 pesos, Zone 2, 780 pesos, Zone 3, 2,160 pesos, Zone 4, 1,143 pesos, Zone 5, 450 pesos, Zone 6, 2,000 pesos, Zone 9, 820 pesos. Zone 10, 1,215 pesos. Zone 13, 1,368 pesos. Zone 14,
1,052 pesos and 10 centavos. Zone 16, 1,135 pesos and 25 centavos. Zone 17, 1,956 pesos. Zone 18, 3,609 pesos. Zone 19, 697 pesos. Zone 20, 3,222 pesos. Paibalo, ang kapistahan sa Mahal nga Birhen sa Carmen, karong umaabot, Biyernes, Hulyo 16, 2021, o dinhi sa atong parokya, himo nato ang kasaulugan sa may alas 6 ang takna sa buntag, pinagi sa usa ka santos nga misa. Adunay floral offering, human usab sa maong misa. Busa, imbitado ang tanan sa pagtambong sa maong misa, ilabi na ni adtong nagdebosyon sa Birhen sa Carmen. Hinaot magdala usab kamo og offering in kinds or flowers. Dugang paibalo, ang kinabuhi ko halad ko usa ka programa sa simbahan. Hantod karon nagpadayon pa kini. Ilang alang ni adtong nagsaulog sa mga anibersaryo, sa kasal, sa birthday o uban pang mga kasaulugan. Ana kitay mga envelopes nga agig pasalamat sa Dios. May mo kining gamiton sa inyong love offering. O ihulog lamang ang inyong mga envelope sa box ning dapit sa altar. Dagang salamat. Ang Ginoo manalangin kaninyo. Panalanginan kamo sa Dios nga makagawom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato nang nahalad ang santos nga misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Maigsuon mayong gabi natong tanan. Good evening, happy Sunday kanatong tanan. Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus.
Amen.